May hapon. Maayong hapon. May hapon. God bless. God bless. God bless. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ikaw, Ginoo. Nanihapon si Jesus ug ang iyang mga tinun-an. Niadtong taknaa, gitisok na sa yawa ngadto sa huna-huna ni Judas nga anak ni Simon Iscariote ang pagbudhi kang Jesus. Nasayod si Jesus nga gitugyan kaniya sa amahan ang tanang gahom ug nga siya gikan sa Dios ug muadto sa Dios. Busa mitindog si Jesus, gihukas niya ang iyang sapaw ug nagbakos siyag tualya. Unya naghuwad siyag tubig sa palanggana ug gihugasan niya ang mga tiil sa mga tinun-an ug gipahiran sa tualya nga iyang gibakos. Miduol siya kang Simon Pedro ug si Pedro miingon kaniya, Ginoo, hugasan mo ba di ay ang akong tiil? Si Jesus mitubag, dili ka pa karon makasabot sa akong gibuhat apan makasabot ka raunya. Si Pedro miingon, dili gayud ako magpahugas nimo sa akong mga tiil. Apan si Jesus mitubag, kung dili ko hugasan ang imong mga tiil, wala kay labot kanako. Si Simon Pedro mitubag, kun mao kana Ginoo, dili kay ang mga tiil ko lamang ang hugasi, kundili hasta usab ang akong ulo ug mga kamot. Apan si Jesus miingon, ang nakaligo hinlo na ug dili kinahanglan nga manghugas pa gawas sa iyang mga tiil. Kamong tanan hinlo na gawas sa usa kaninyo. Human niya kahugasi ang ilang mga tiil, gisulob pag-usab ni Jesus ang iyang sapaw ug mibalik siya sa iyang dapit sa lamesa. Unya nangutana siya, nakasabot ba kamo sa akong gibuhat kaninyo? Kamo nagtawag kanakog magtutudlo og Ginoo ug husto kana kay mauman kana ako. Kun ako nga inyong Ginoo ug magtutudlo naghugas sa inyong mga tiil, kinahanglan nga maghinugasay usab kamo sa inyong mga tiil. Naghatag ako kaninyong panig-ingnan aron inyong buhaton ang gibuhat ko kaninyo. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, Kristo. Number 3. Okay, number 3. Real love lets go of its own schedule. Real love lets go of its own schedule. Ang tinuod nga gugma walay schedule, walay oras kanus ataman. Dili bounded. Dili bound by time. Okay? Mao na mga igsuon. Muna itong isgutan karong gabi una. Tulo man ni sila. Magsugod taan ni. Real love lets go of its own schedule. Now karon, katisismo sa radyo na punta. Katisismo, asa may katisismo ani? Mga igsuon, ang inyong nadungog sa ebanghelyo ganiha nga gibasa nga si Jesus nang hugas sa dihang nangaon na sila. Okay, take note ha, mga igsuon ha. Si Jesus nang hugas og tiil tunga-tunga na sa ilang pagpangaon. So kamo nga naminaw nga wala pud siguro yung background sa Bible, para ninyo moingon din mo, dayon padre, wala ra may problema. Dili mga igsuon na ay bikil gamay. Kay di ay ang ilang tradisyon, ang ilang kultura nga kanang manghugas og tiil buhaton na sa dili pa mangaon. Pero si Kristo nang hugas siyag tiil nga nangaon na sila. Therefore, gituyo to ni Kristo. Kabaluta nga si Kristo Hudiyo.
Kabalo siya nga dapat manghugas og tiil before mangaon. Pero ngano man nga nanghugas siya tunga-tunga naman sa ilang pagpangaon. Iya tong gituyo kois kay maunay number 3 nga tinuod nga gugma. Nga real love di ay kois dili dapat bound by time. Walay schedule. Now, sige, humanatas katisismo, diri natas pamalandong. Kinsa may the best nga example nato ani mga igsuon. Walay lain ang mga ginikanan nato. Kay numdo mo mga koy, sa gagmay patang bata, magdaot gani ta sa una, ang atong ginikanan, ilabi na atong inahan or amahan, ilag yun ang isakripisyo, ang ilang duka, ilag yun ang isakripisyo, ang ilang kakapoy, para lang muatiman sa panahon nga kita gihilantan. Pasabot nga ang gugma sa ginikanan dili na pareha sa opisina, office hours. Kung kanus agi kinahanglan ang atong tabang, no, kung kanus ata nanginahanglan og tabang, ang atong mga ginikanan andam ng muhalad sa ilang gugma. Tagai daw ko ninyo og ginikanan diha. Naaba mo'y nailhan nga ginikanan nga miingon sa iyang anak, nak, ayaw biya pagdaot-daot og kanang tingkatulog ni mama ha. Ayaw sa muka si mama sugod alas 10 sa gabi taman alas 6 sa buntag. Kay imo gani kong pukawon ana, bunalan gyud kanako. Bahalag nagdaot ka at imanon kanako panahon nga mumata nako. So ayaw sa muka si mama alas 10 taman alas 6. Bahalag nagkurog ka diha sa gitakigan ka diha, ayaw kog pukawa kay ting katulog nako na. Tagai ko ninyo ginikanan mga igsuon nga ingon ana. Kamu ko isnaba mo inailhan ana, murag imposible. Wala man tayo na bunggan ana dre. Imposible na. Walay office hours ang ginikanan sa pag-atiman nato. Maunay real love number 3. Nga ang real love di ay walay schedule. Let's go of its own schedule. Abi ninyo mga igsuon, ako muangkon gyud ko nga niining aspituha medyo 50-50 pag gyud ko kois. No, kay wala may ako di manggid ko muangkon ko, di manggid ko perpekto no na ako'y mga kasaypanan. Apil sa among trabaho mga igsuon kanang magdihog og masakiton. Sus kay naa may mamukaw kois og alas 2 sa kadlawon. Kana bitong gikan ka sa usa ka kapoy nga pagpangalagad, dayon nag-ilis na kag pangtulog, paghigda nimo sugod na naglarga ang barko kinihagok na ka, no? Dayon kalit lang nga naay nanuktok or manawag alas 2 sa kadlawon kay magpadihog sa ospital kay hapit nang mamatay ang pasyente. Abi ninyo mga igsuon, sultian tamos tinuod na agyud toy panahon nga ni mata ko pero gisapot kay ko. Tungod sa akong sapot, nasinghagan gyud nako gamay ang anak siguro tos pasyente. Dayon tungod sa akong sapot, napuno na nainit man gyud akong ulo kay kana bang nganong gipukaw ko aning orasa. Ang akong napangayo, gadali-dali kog pangayo kana bang kontra gusto bitaw nga pinangayuan. Ngalan bi, ospital. Anak ra kois. Ngalan rag ospital ako ang napangayo. Then pag una na dito kay mag-ilis pa ko pero sapot akong tunada kois. Gisapot gyud ko. Kay nganong gipukaw ko aning orasa. Pag abot sa ospital kay nadugay-dugay man ko kay katud ang sa norte sa una. Didto man ko napunta sa left wing sa wala. Di upat man to kaandana. Wa day sila kabalos pasyentes tuo. Ang nurses station diris wala kabalos pasyente diris tuo. Nahurot na lang ako lukop ang upat ka andana nga nurses station, wa sila kaila sa akong pasyente. Sus karon ko sa taud-tauran man gid to, murag nilapas mo to 30 minutos. Gisapot man gud ko pag abot na sa ikaupat ka andana, ay ha paniingon ang nurse, Padre, tuwa pa may pikas itong nurse station sa tuo na, tuwa na. Pag adto na ko sa tuo ko is, ay ha pa ko kabalutuan dito ang pasyente. Pero pag abot na ako, bag upang namatay.
tungod sa akong sapot, kontra gusto nga pagbakod og pag-adto sa ospital, nalimot kog pangutana sa room number. Kay dili ko maabi-abihon sa pagdawat sa nihangyo nga gahilak. So mga igsuon, sukad ba ato, wa bigyan ako na kalimti. Nahimo bigyan ako ng basihanan sa pagpadayon ako sa pagkapari. Nga unta, sama sa giingon sa number 3, dapat ang gugmang tinuod nako sa pagkapari, dapat walay schedule. Bisan pagting katulog, kung pukawon ko aron mga lagad, dapat dili sapot-sapot. Nindot ni Dre, kaya imong kagalingon, imong ipakita nga example. Ulaw biya gyud. Naulaw biya gyud ko sa publiko kay basin kakatawa na ng uban diya nga nasukog pare. No? Pero ako moangkon gyud ko kay ako di man gyud ko perpekto. Di gyud ko magpakalimpyo mga igsuon. Pero wala nagpasabot nga diha ra ko taman sa kuan, naningkamot ko munang gihimo nako tong basihanan. Nga kutob na sanay mangayo kun mahimo maadto gyud unta nako. Nga kinasing-kasing dili nga saput-sabutan dayon mangita pag mga rason-rason. So muna mga igsuon, kamo kaha mga igsuon, inyo ba po kanang na sinati? Nga kana bang example, maestra, teacher, naabot na kas inyong balay, nagsuot na kag uran, ug sa kalit na ini-text or nanawag, ma'am, pwede ko mo ma'am kay mag-submit ko og project. Kana bang naigyoy maestra nakikistorya nako niingon gyud siya nga sus padre abi nimo na suko gyud ko na anakus balay inyo pa kong anhion ugma na kanang makita ta sa eskwelahan na kana man di ay Nakoy na ilhan na Dre nga hilom ka Dre nga serbisyo kani bitaw mga kuan Dre ambulance driver. Oo. Labi nang nasa mga hilit nga munisipyo. Oo. Nga anytime po na sa pagkawon Dre bisag after 12 sa midnight. Oo, bitaw. Pagpahatod sa ospital. Bitaw. Dayon mga igsuon naghisgot kag ambulance driver kois. Ako saludo po ko nila. Pero naalam po ko'y komentaryo. Side comment lang ni ko'y sa pagkapin. Nakaisgot man gud ka, di na-trigger ako ang memory. Naamagoy mga daghan pong reklamo ba sa mga driver sa ambulansya kay dagko sila pinangayuan. Anyet naa naman na sila untay bahin. Pero siguro pwede man ta mohatag og mga tip. Pero sa ngalan nga mudiman na daw ang uban, di na pud maayo. Di na pud maayo. So, pero at least kana nga aspeto ko sa imong giingon, kalimti na lang tong akong comment. At least napadayag na po nako. Nakoy na ilhan Dre nga believe nang iyang mga silingan kay kana lagi sayon kan dulo wako nakadungog na ngay sila. Kana. Okay ba na dili pa. Naipipila di maputanan ko. Dili tanan. Pero nakadungog gyud ko ana no. So real love let's go of its own schedule. Nakoy na istorya pud sa sikayab ko is manalabtan siya. Sus kay naa na sa balay ko is gitawagan man siya giadto man gyud siya ko is kay kana lagi magpaampo sa ilang balay sa parinti siguro namatay siguro tong family member ba bisag gailis na saguran iyag yung balik kung ilis ang iyang panglakaw aron makaadto siya sa pagpangalagad. So kana mangingon ana mga igsuon nakasulay na ba ka ta ana no kamo nga naminaw karon nga wala na sa oras sa ting trabaho dili na labot sa sweldo pero gikinahanglan man atong serbisyo ni adto taog nitabang ta. Dre di na to kalimtan og recognize ning sakripisyo nga gihimo sa atong mga katekista labi na sa mga kabukiran. Ya tinuod. Na voluntary gid. Tinuod. Ganiha gahatag man ko og talk sa mga katekista sa diocese dito sa seminaryo. Ako amang topic ganiha. Ako og silang gi-acknowledge. Nga kana bang wala bitaw sila'y sweldo nga madawat. Dayon ang ilang serbisyo libre. Libre pud kasaba. Libre No, tanan. libre pud tanan. Libre kasaba, wa pay budget usahay. Pero ang ilang pagtabang ko is beyond sa ilahang lawas. Beyond sa ilang kalusugan. Beyond, masay ma, mureklamo na lang gud ang anak nga ma. Gaming nga usa na imong itsura ma, wa naman may kainumdum sa imong naong, wa na kay uli-uli. Kay kana laging mga lagad in taon nga beyond na pod sa pamilya. Grabe no? Gi-prioritize ang Dios. Lisod na. Pero that's very good. Very, very good. Saludo ko sa mga tao nga nilatas beyond sa ilang sweldo, nilatas beyond sa ilang office hours tungod sa pagpangalagad. Saludo ko. Maunay number 3. Maunay real love. Okay? So mga igsuon, kay di man ta maglangan gyud ani, no? Di man ta maglangan
Mo diretso na ta sa ikaduha, kaning number 4. Human sa number 4, aya ta mag-break. Kay kaning number 5, kaning ikatulo na tong isgutan karon, medyo kinahanglan ginig special nga pagtagad. Kay mauni sa 7 pinakalisod. Okay? So number 4 na ta mga igsoon. Real loving is not afraid of dirt. Real love is not afraid of dirt. Okay. Now, sige, katisismo. Asa may katisismo ani? Nga sa panahon ni Jesus, kanang paghugas sa tiil kois, mga igsoon, hugaw kaayo na nga trabaho. No good. Just imagine, sa panahon ni Jesus, wala pa'y siminto, wala pa'y tarong nga karsada, puros pa libaong, kay wala pag siminto. Then imagine ang geographical location bisan hangtod karon sa Middle East. Mao man na karon sa panahon ni Jesus kanang Israel, Jerusalem. Hangtod karon disyerto baya ang galibot. Bisag dako na nga lugar og nanay mga siminto. Pero nagpabilin biya gihapon ko is ang dako kaayong pahat sa disyerto, balas, abog. Just imagine mga igsuon, kanang mga tao gabiyahin na sila, gabaklay na. Pila kaadlaw ang ilang baklay. Dugay ka iko is binaklayay gyud. Just imagine, gabaklay sila nga wala sila sapatos, sandal ra sa una. So ang tiil kita kay na. So taak sila og balas, dayon tabok silag suba, nasamad ilang tiil sa bato sa ilalom sa suba, padayon silag lakaw anang balas, naa na po'y lapok sa unahan. Imagine, gasagol ang hugaw, ang kabaho, ug ang nana, nuka-nuka sa tiil. Hugasa na tanan. Limpyuhan na sa sulugoon. So kanang paghugas sa tiil, mga igsuon, dili na limpyo nga trabaho sa panahon ni Jesus. Pero kining reenactment, kining drama nato sunod semana karong Huwebes Santo, hugasan sa pari ang tiil sa mga apostoles, layo na kay nas tinuod sa original. Okay, malimpyo na sa tiil ng mga apostoles. Kay gibriefing naman na sa pari nga panglimpyo ba gud mo hay gud mo pakaulaw in taon. Pag midyas. Sus bantog ra nga kas ako'y nakalimpyo ko, nakahugas kog tiil, gapula-pula ng kokos martayulit. Gapalimpyo. Gapalimpyo. Pirting limpyo hagyos tiil nga wa gyoy match, wa gyoy buling ang planggana ko is. Has ka gyung limpyo wa gyoy baho. Kay di ay gibriefing nas paris-pres nga ay good mo pakita diha nga hugaw pa ninyong lapa-lapa diha. Gilimpyuhan di ay. Pero ang original mga igsoon, ang original sa panahon ni Jesus, hugaw kay nang trabaho nuka, nana, lapok, baho pagyud kay na. Baklay ko na, pila ka adlaw ko, baklay na. Gawas og dato ka, maka-afford kag kabayo. Bisan pa sa pagkangang tiil rin, hugaw. Ay, hugaw yun. Sa tanang partis lawas, mga igsuon, kanang tiil atong pinakahugaw siguro. No? Kay mo man ilabi na, magchinilas ta na, expose kay tas abog, mubaho yun atong tiil, no? So mga igsuon, unsa may mensahe ani? Nga kita pud unta, kun muhigog mata, dili ta mahadlok nga mahugawan. Dili ta mamili nga mahugawan. Ang example nako ani mga igsuon, ang example nako ani kana bitawng kinsa ninyo naminaw karon gaatiman og masakiton sa ilang balay. Kinsa ninyo na naminaw karon ang nagatiman og masakiton sa balay. Either ginikanan nga giango-ango na ug magdula na sa iyang kaugalingong hugaw, or masakiton nga dili nakabakod ug kinahanglan ikaw pay magligo, ikaw pay muilo, ikaw pay mupakaon. Kinsa ninyo naminaw karon nga gaatiman og masakiton? Ilabi na ginikanan ko is. Akong hangyo sa mga anak, kung ang inyong ginikanan moabot na sa takna nga sila giango-ango, dayon kinahanglan na silang atimanon. Kamong mga anak palihog ayaw mo pag-inarte.
ayaw ninyo kalimti nga sa dihang gagmay pa mo hangtod kamo nahimong ingon ana, dili mo mahimong ingon ana kalimpyo karon og kaprofesyonal kun dili tungod sa paghugaw-hugaw sa inyong ginikanan sa pagpadako ninyo. Naamang ko'y nadungog ng mga feedbacks nga ako kumuton akong kasing-kasing sa kasakit kana bitawng ilan ng basta-basta og kasaba ilang ginikanan nga giango-ango. Abi kay sila nay kusgan, abi kay sila nay bright, abi kay sila nay profesional. Ang ilang ginikanan nga nagkatai-tai na anang lantay, ilan ng basta-basta og kasaba og ingnon gahi kag ulo kang tigulanga ka, wa kay buot kang tigulanga ka. Ang ilang ginikanan nga sa gagmay pa sila mo igahugaw-hugaw aron mo ilo panahon nga sila nagkatai-tai. Pasilo ako sa akong language but ako ginang i-highlight mga igsuon. Sakit kay paminawon nga abi kay kamo nay kusgan, kamo nay profesional, inyong ginikanan karon dili na, wala nay kusog, wala nay umoy, inyo na lang daog-daogon. Ayaw kalimti nga sa una sa gagmay pa mo pirti nilang hugaw-hugaw, singot-singot baho na ilang ilok, aslom na kay na ilang mga baho tungod og pagpanarbaho aron mo dagko mong ingon ana karon limpyo na mo. Sila na po'y hugaw. Mag-inarte mo, inyo na lang silang kasabaan. So mga igsuon, ayaw na kalimti mga anak. Ayaw kalimti mga anak. Inyong mga ginikanan nga gasakripisyo para ninyo. Abi kay hugaw na sila, baho na sila. Baho na silang tigulang, inyo na lang basta-basta og kasaba. Who are you to do that? Wa mo'y katungod mag-ingon ana. Okay? Nakakailak ko, nagahilak meron ko na yung mga igsuon noon, na buing na ni. Dre, nakanyam katong imo bang giingon ganina dre nga ang pare kay kun bitang during sa kuan salida nato sa Huwebes Santo paghugas sa tiil. Katong nakanyam dom kato dre tong si Pope Francis nga dahil kausa nga gituyo niya og adto sa prisuhan o katong mga piniriso nga na surprise kay sila ilang iyang gipanghugasan. Karong sunod semana, si Pope Francis didto na pod moadto sa usa ka prisuhan. Prisuhan gyapon yang ato. Para manghugas og tiil. Ang pinakatandog nako kois kay si Pope Francis gihugasan niya I think last year kabalo mo kinsa mga igsuon ang mga igsuon natong Muslim Bali no? nga Syrian refugees nga nanglangyaw tungod kay gubot ang Syria. Daghan man ang mga inosente nga mga taga Syria nga nanglangyaw sa lain-laing lugar kay hadlok silang madamay sa kagubot o gubat didto. Og ang gihugasan og tiil ni Pope Francis ang mga igsoon natong Muslim to the fact na nay usa mihilak gid siya tungod kay di siya katuo nga usa ka pinaka ulo sa simbahang Katoliko, no? Naghugas sa iyang hiyanong tiil, simpleng tiil, anyat di pa gyud sila parehag relihiyon. Mga igsuon, grabe atong Santo Papa, no? Di gyud siya mamili bisag kinsa pa. Munay pasabot nako mga igsuon nga dili unta ta mamili. Mao gyud. Ilabi na mas tagaan unta nato og dakong pagtagad ang mga alanganin, mga sinalikway, mga alaot, mga nasa ubos. Kay maunay giisip karon nga dirt or hugaw sa katilingban. Mao na sila giisip karon nga hugaw, dili lang ng hugaw nga literal. No, dili lang ng hugaw nga literal, kundi kanang hugaw nga like for example kani mga anak o mga ginikanan. Naraba po'y mga ginikanan nga mamili og anak. Moingon dayon, ikaw asa man kaliwat, wa man kay talent. Bugo pa gyud ka. May paning imong kuya kay dagan kay honor, kay bright, then dagan kay talent. Ikaw asa man kaliwat. Itandi kois. Imbis maoy tabangonon, gisalikway hinuon. Nay mga ginikanan nga mamili og anak. Ilabi na bright, ilabi na og talented, ilabi na og gwapo. Ang kunon din nila ilaha. Pero ganig dili bright, ingnon dayon nga anak ka sisilingan pagkasakita. Piki kag uto pagpare na lang. Mao pay pagpare dito. Mo lagi. Ang mga maayo dre, mao pay tagaan sa mga pribilehiyo Oh. sa eskwela, Oh. apiki, i-deprive pagid sa I-deprive. ilang mga Pagkasakita. Munay giisa pasabot na ko magisun nga dirt. Dili lang literal nga hugaw, kundi dili mga giisip natong hugaw ug ubos. So mga igsuon ang tinuod nga gugma baya,
mas tagaan o pagtagad ang pinakahugaw. Kasi Kristo, hugaw bitog tiil to mga apostol Hechos 12 pagyud kabuok. Di 24 kabuok tiil. Iyang gihugasan. Baho, hugaw, ang uban nga samad pagani to iyang yung gihugasan. Na wag ito sabon nga iyang gidala diri tubig gigutog trapo. O pure. So, just imagine unsa ka hugaw. Mga igsuon mo na number 4. Nga ang tinuod nga gugma mas tagaan og dakong pagtagad ang giisip nga hugaw sa atong palibot. Anak nga way talent, anak nga dili apiki og utok, ginikanan nga giango-ango. No nya na ba, no? Mas tagaan unta natong pagtagad ang mga giisip nga hugaw sa atong palibot. Maunay real love is not afraid of dirt. Number 5, dara, kani. Kaning number 5, taas-taas mga igsuon. Akong hinayon og balik-balikon. Real love continues to give. Real love continues to give even when what is given back of your goodness is misunderstanding. Real love continues to give even when what is given back of your goodness is misunderstanding. Now, ang tinuod nga gugma, magpadayon sa paghatag sa gugma, bisan kun ang gisukli sa imong kamaayo o gugma, ikaw maoy gihimong dautan. Gi-criticize ka, gi-reject ka, gihimuan kag istorya, ug ikaw na hinuoy dautan. Imbes naghimo kag maayo, ang gisukli nila dili maayo. Mauni so far ang pinakasakit sa 7. Asa katisismo sa ata? Katisismo. Asa ni nahitabo sa katapusang panihapon sa panahon ni Kristo? Mga igsuon, kaila matang Judas. No. Kaila ta ni Judas. Si Judas ang gabudhi ni Jesus. Kabalo na si Jesus nga budhian siyang Judas. Iya na ganing gipadunggan, di ba? Iya na ganing gipadunggan. Pero ang pangutana, gilaktasan ba niya ang mga tiil ni Judas? Bisan kabalo siya nga budhian siya, itraidor siya ni Judas. Iya bang gilaktasan ang mga tiil ni Judas? Wala. Giapil, gihapon niya og hugas ang tiil ni Judas. Kay kabalo siya nga ipakita niya nga ang tinuod nga gugma, bisan pag inyo ko imo kong traidoron, suklian ka na ko gugma. Pagkalisudan na mga igsuon. Pagkalisudan na gyud mga igsuon. Now, sa man nato ni pag-apply sa atong kaugalingon mga igsuon. Kinsa ninyo ang nakasinatian na? Naghimo kag maayo. Nagtinarong ka sa paghimo ug maayo. Anyet ang ending, gi-criticize ka, gi-reject ka, gihimo-himuan kag istorya, ug ikaw na ay nahimong dautan. Pagkasakit. Ug ang akong example ani, mga ginikanan. Kamo mga ginikanan, ayaw ko ninyo ingna nga wala na ninyo hunahuna ang gusto mong balusan. Aminin. Naagyo na sa inyong unahuna nga unta mubat at least na lang, Father, i-recognize sa among mga anak ang among kahago. Kabalo ko mga ginikanan nga naminaw karon naa na sa inyong unahuna, bisan pag unsaon niyo limod nako, naagyo na nga bisag i-recognize lang gyud mi sa among mga anak, Padre, nga kami naningkamot para nila. Okay na. Ang problema, kini ang problema, kay inigkadagko sa among anak, Padre, wala gyud nila madumdumi ang tanan namong kahago, tanan namong pagsakripisyo, tanan namong paghimog maayo aron lang mahimo silang ingon ani karon, aron lang malimpyo sila tan-awon, aron lang makaeskwela sila.
wala gyud nila gi-recognize ang among kahago. Ang nakasakit pag yun, Padre, kay pag-abot sa ilang problema, kami pagyoy basulon. Sus, Ginoo ko mura gidouble dead. Gidouble dead ang ginikanan. Luoy kaayo ang ginikanan, double dead. Wala pag-recognize ang ilang kahago, sila pagyoy gibasol sa problema. Pagkasakit, kana bitang moingon ang anak bitaw pag uli. Naingon ani ko ma. Naingon ani ko pa. Tungod ra pud ninyo. Sus, Ginoo kaluoy sa ginikanan. Maupay gibasol sa problema. Pagkaluoy sa ginikanan, munang ang akong pangutanas ginikanan nga nakasinati ana, sakit no. Sakit kaayo. Pero ang akong sunod follow up question, muundang kas paghigugma, ang tubag ayaw. Padayon sa pagpakita sa gugma, bisan ang imong anak nga gahi nag-ulo, gisuklian ka og sukol. Ang ginikanan mupadayon sa pagpakita sa gugma, bisan kung gisuklian siya sa anak og sukol. Maunay gugma nga tinuod nga naa sa number 5. Ako bitaw, no, kapila pug ko na kasab-an tungod kay wala nila makita ang akong kahago ag sa diha nga ako chaplain sa mga eskwelahan. Nga ang akong madawat sultian ta mo 8,000. Mo, wa gini lipod-lipod. Salin, gusto mo salin? 8,000 akong madawat sa eskwelahan. Ag sa chaplain ko dias Vincent, St. Vincent's College. 8,000, sirado. Pero ang akong paghatag sa kaugalingon, because I love the Diocese of Dipolog, o gihigugma nako ang mga kabatanunan kay nakita nako nga ang mga batanon mao'y pinakaampay sa yawa, gihalad nako more than 8,000. Magmotor ko sa una, adtuon ko ng manukan kay tua sa manukan ang retreat house. Tua sa manukan ang retreat house. Gamotor pag ko sa una ko isog init kay ko isala init pa makapasok yun ang kainit. Dipolog manukan balik-balikan ko na sa usa ka semana, kaupat ko magbiyahe. Dayon pag-abot sa retreat house sa manukan, ako pa'y muhatag sa retreat, ako pa'y magpakumpisal og 60 ka buok, muuli na pug ko from manukan to Dipolog, magmotor. Ulan kay ko is basa kay ko. Kaingon gyud ko ang akong paghalad sa akong chaplaincy, pagka-chaplain more than sa akong nadawat. Napag manuktok pagkagabi idre magpahilog. Oo, napag magpahilog. Dayon sa kalit, naalang kay madunggan nga mga istorya nga dili maayo, nga ako ra gihapoy dautan. Pagkasakita ko is hilak gyud ko one time. Pagkadungog nako, so Lord, kung kabalo pa lang sila how much life nga akong gi-invest para sa pagpangalagad, because I love the Diocese of Dipolog, I love your church, and I love the youth. Wala nila na makita nga kahago nako og ako pa'y nahimong sayop ang ending ko. Sila nako ihatag ng detalye kinsay nagpasakit nako, pero pasakit gyud. Kahilak gyud ko sa kwarto. Nakahilak gyud ko. Pero kaingon gyud ko ang ending, number 5 man ko Lord, dili ko magpaapekto sa ilang mga istorya. Mupadayon ko sa pagpakita sa akong paghalad sa kaugalingon. Maunay number 5 mga igsuon. Kanang bisan pagisuklian kanila di maayo, padayon sa pagpakita sa gugma. So mga igsuon, kamo nga naminaw, lisod no, kaning number 5. Di, masayon pag itong imo dire kay wa man ka kahibalo nga suklian ni kag maot despite ato imong gipakita katong nga Kristo kay kahibalo na magid siya no. Lagi no, bitaw usapon na. So mga igsuon, muna tanawa kang Kristo ha. Wala gyud niya laktasi ang tiil ni Judas bisan kabalo siya. Na imagine ko is na siya. Tulo ka tuig silang gakuyog ko is. Si Judas kinsara na sa wala pa siya pilian ni Jesus nga mahimong apostoles. Usara siya sa daghan kay mga Hudiyo, anyat gipili siya nga mahimong apil sa iyang inner circle. Special kaayo nga team. Din gihatag ni Jesus tanang pagtulunan, tanang pagpangga iyang gihatag sa mga apostoles, pero unsa ilang gibalos? Unsa iyang gibalos kang Jesus? Pagtraidor. Pero bisan pa sa tanan, wala gyud laktasi ni Jesus ang tiil ni Judas. Iya gihapong gipakitaan og maayo si Judas. Bisan kabalo siya nga traidoron siya ni Judas. That is number 5. Real love
continues to give even when what is given back of your goodness is misunderstanding. Last example, kanang sa eskwelahan, di ba naman yung mga teachers ko is, dabi to bisita mo abot, di ba na yung mga teachers nga, mga usa ka buok duha, nga muapil bitaw, mo salida bitaw sila og atiman-atiman sa guest. No. Then ang ilang kaubang mga maestra naglingkod na lang diya sa lamisa gapaabot sa tok. No. Then sila hatod-hatod og tubig, hatod-hatod og snack. Pero ang iyang pagtabang ko sa guest is tininuod, sincero. Hatag siyag tubig ana, pero ang galing ko dahil ditong mga kaubang maestra ko is naghinunghungay na sa ato na pod, salida na pod, lingkod na diha ay nagpapil-papil diha. Luoy kay siya ko is. Ang iyang paghatod og tubig didto og pag-atiman unsa pa na diha, sincero di ay, pure. Pero ang iyang mga kaubang maestra nga nasinar siguro to, No. kay wala ka salida, gayaw gatsismisay na dito sa bangko. To ana pod imong kaubang maestra dito o salida na pod o pasbahas na pod, basbahas, lingkod na diha, pagpuyo na diha. Luoy taong kaay maestra. Ang gisukli sa iyang kamaayo kasinsero kay libak. Siya'y dautan. So mga igsoon, kinsa manggaling inyo na igo diha, ayaw og surrender sa paghatag gihapon sa gugma. Okay?